Gitudloan ni Bayramon ang akong anak ko kung saong pagkarati mga idol. Kaya sa unang panahon, hapit ni siya mo champion. Unya, dagan po ni siya talent mga idol. La. Kung pasayaw, number 1 nila akong idol. Bay, grabe yun. Dili mo basta-basta ang galawan ni Bayramon. Kay suko man ni sa tiki-tiking iyang nainom. Partida pa ganini, kay nihubag pang iyang kamot mga idol. Kay sa manok ang kaliwat og lundikap, gilapkan man siya hinoon. Ning tungura ni request siya makikarati na ako mga idol. Grabe di daw eh. What? Di mo. Kanila. Giligid matabang ang moves ni Bayramon mga idol na ingog halo nga katukbunon. Unya karon na ako regalo ni Bayramon mga idol. Kini nga akong bag ba? Ako ihatag nimo. Ha? Ni bag na ko ba? Ani? Ako ihatag nimo eh. Murag langanin og tuo si Bayramon mga idol. Oy hala, kanindot ko na ng bag ni Bayramon Manuel Cristebe. Murag angayan ko anang suluban ng bag ihatag nimo Bayramon Manuel Cristebe. Ayo ka bala kalulubot yo kog kopisot. Kay tagaan gyapon mo nako og bag, pero katulang sa kubag. Kini imong bag. Ako na nagsudlag ka. Ang gusto, ang gusto bala. Ang bala lang ko sa bala. Wala ni bala pero na ni kargada. Abay, mauwo ko na ayo. Ayun, ako nang ihatag. Ay! Di atag lagi ko nimo lagi sus. Unsa? Mga idol ako tagaan si Bayramon may idol og bag. Okay. Nanay kargada. Ipagawas ang kargada bay. Kani pirmirong bulsa may abliha. Kani pirmiro kani. Kana. Ipagawas ang kargada sus. Pinangga kay kana ko bay. Thrilling kayo mga idol, kay dugay man kayo nakaabli si Bayramon. Maayo raman sa baso pa kupton. Oy hala, kadugay pa na naabli man yung Crush TV. Oy, usa man kay na imong i-surprise niya. What's on learn lang ingko piso, tan-awa lang god. Ikaw no, apurado ka ayo pod. Ungot. Kana. Ikaw mo maabli. Open ang kargada bay, sus. Pinangga kay ni Bayramon. Ipagawas ang kargada, oy. Uy naunsa, ang brief na ko gisimuot ni Bayramon. Wala para ba in taon na hilaba? Mura naman po panyo mga idol. Bay panyo. Ayan ni panyo. Sana. Si Bayramon ni aksyon intaw ka balaka mga idol. Purol na to na bay. Nagtuura po di siya o purol. Brief. Trapo na sa milyaran ba eh? Trapo na lang to na ko mga idol. Lustrad namang puto in taon. Ikaduha kargada ba eh? Pagawas. Okay. Ipagawas ang ikaduha kargada. Sira daw. Brief. Tara, ikaduha kargada. Kana. Ipagawas. Mga idol, Bayramon. Hinahinay ba? Kamong puto ba eh? Hinahinay. La! No. Okay, yo. Okay kayo. Si Bayramon purting lipaya. Kay panaman di ay ang iyang kargada. Wala ko no'y kala sa pulbura. Mga idol, si Bayramon, kitagaan ako mga idol o kining kargada. O bag na kargada. Paana, safety na. Insert na. Pero Diyos ko, Kristo. Salamat sa Pinoy. Nakapasalamat din taon si Bayramon. Mainsakto na gyud ni ang iyang adlaw karon. Ang kuyaw lang kung unay ni siya sa pana mga idol. Nga.